Manay sono nga kanang kuan, kanang ang atong kinabuhi di ta mosugot nga bisan pa nga niya naa kay pamilya nga bintaha imong pamilya adjog pagsalig niya na. Wala yung pamilya pobre adjog po uban sa pabilin nga ang imo na diha ra ka pobre ra ka pirmi. Magampo ka sa Ginoo nga paswagon ka. Kaya ang Biblia hisgot ka dyan kaswagan na nasa Jeremiah 29:11 nga ang plano sa Ginoo sa tao nga ang tao magmaswagon. May suunan. Muna nga kanang pwede mo nang basahon sa Jeremiah 29:11 nga ang plano sa Ginoo paswagon ta. Na kung sa magplano lagi gihatag sa Ginoo niya, dili ka mosunod sa plano. Nga kung gusto ka magmaswagon, mosunod ka sa plano sa Dios. Di malagi ta mo suwag o di ta magkugi. Mana magkugi ta igsoon og trabaho, di ta magpilig trabaho basta madyo. Excuse me. Ato karon igsoon nga kanang mo trabaho tag bisan unsa nga trabaho basta maadyo. Adyo ka wa na mo trabaho nga ubos igsoon. Mintra kag panguma, panagat, magpasuhol ba ka kay wa pa makay kapital primero magpasuhol ka igsoon. Unya musod kag simbahan nga nagtudlo ka baguhan. Adyo jud kalimot igsoon nga kay ang simbahan karon dunay mga simbahan nga wa magbag-o. Kung nahimugso ka diya simbahan nga wa magbag-o, pangitag simbahan nga magbag-o. Ang kung iton Diyos igsoon nga nagtudlo ka baguhan mo ni simbahan nga born again Trinity. Sudunin mo dito, unya pangutana ang pastor kung unsa man gidili bagong inom kinarabay mga born again nga pastor nga muuyon ra mo inom ginagmay. Ang Biblia nagtudlo igsoon nga sa Lucas 1:13 nga to 16 nga di gid ta mo inom bisan gamay. Dihagingon na si Juan, si San Juan gikan sa paghimugso wa jud mag-inom og isog ilimnon bisan gamay. Muna kung karon ikaw nag-inom na undang igsoon palig inom, ginom kag isog ilimnon undang igsoon na kay di na makahatag nimo ka mayong relasyon sa Ginoo nya di po na makatag nimo may kugmaon. Kabalda sa imong kinitaan. Mahimo nang sagabal sa imong pag-uswag kung na kay bisyo igsoon. Tanan, wa kay bisyo apil inom sigarilyo, inom sa mga gawa sa soft drinks. So kana man ay busganan. O kanang mga soft pero kanang mga isog inom nun wa ay busganan kanang mga sigarilyo magsik ka gasto niya na nga kanang di na mabalik sa imo. Bisan sugal igsoon, adyaw kumpiyansa sugal kay bisan mudaog ka pero maglabon medyo ng kapildihan. Bawal na sa Ginoo nang naay sugal. Muna nga kung gusto ta magmaswagon, wa tay bisyo nga pilan niya. Aron na kay kauban nga way mga bisyo, mangita kag born again nga Trinity nga Pentecostal, kanang Pentecostal nga born again. Ya mangutana ka sa pastor dito nga unsa man wa ba ni sugal dinhi wa ba di ba na mo inom isog nga ilimnon bisan gamay. Umuyon sa mo inom ginagmay adto ka pilya pangitag pastor nga di gadyon mo inom og isog nga ilimnon igsoon kay why nahimong panainom nga magsugod sa gamay. Sa Biblia bawal pag inom bisan ginagmay. Nganong gibawal na sa Ginoo kay kun musugod ka ginagmay pirmiro apan mabot ang panahon nga madinag ko na ng imnon o mahimo na mawagdas yung kilitaan igsoon. Musod kag barkada mawaldas ang imong kinitaan igsoon. Salamat ug God bless.